Ngano di man lagi ko mag-uol. Nga hagbong man ko sa eskwelahan. Tuo man ka mo mga classmates, oy. Si sir lagi ko na'y nagingon. Nainanawag ko sa cellphone. Si sir man eh. Tumaga na yun na kuya. Hello sir. Hello, Mayo kinanawag ka sir. nauli na ba din ha ang imong manghod? Oh, di naman siya. Mayo noon, Tuo di sir. Kumusta naman ang akong grado? Hagbong ba ko? hagbong jud unta ka. Ngano na may unta sir? Ganahan di ay ka nga mahagbong jud. Nga sa ato pa sir, nakapasar ko. Pasalamat ka lang nga naa ang imong manghod. Ha? Kayog di patungod siyang gibuhat, gihagbong na ginuntate ka. Kayon sa manigibuhat sa kong manghod. Ay, gipasko, rako niya.